everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Sir! Sir, kinsa ang sakay? Sir, mo ikong pagtuo na si Berting Cobra ka to, sir. Ipagukod na to sa itong mga patrol cars. Magdali ko, sir. Gamiton ko sa mga itong motorsiklo sa paggukod niya. Okay, buhata ka na sa labing madali, Ajay. Dakpa si Berting Cobra. Yes, sir. Kanila. Nakita mo ba ang nakasakay sa motorsiklo? Oo, sir. Unsay nakita? Murag doon isang bilay sa iyang liog. Og nagbitay sa iyang lugan. Murag usa ka bata. Wala ilain. Hang bata ka to nga ako nakita sa teleskopyo. Og ang nagda sa bata, sir. Malagmit nga. Si Berting Cobra ka to. Mao ba, sir? Wala to sa makita. Kinahanglan nga masikop siya. Diya ka na, sir. Pagamping, Ajay. Yes, sir. Tuwa na siya, Ajay. Saludo ko sa iyang kaisog. Dili parakana o kuway kadlok. Kinahanglan nga magpalayo kung kikan kanila. Oh, animal. Nagsugod na sila og kukod kanako. Ang patrol cars kaprisan. Padayon silang nagkukod kanako. Apan bahala. Dili ko magpanakob kanyong buhi. Suklad mo. Kutom sa akong mahimo. Karon, gukdon ko ikaw, Berting Cobra. Bisa-asa ka pa. Ari lang nako agis kasada. Mulusot ka lang gihapon sa kasada, Berting Cobra. Na. Mula na ginig salita sa sine. Ginok na anay na. Kinsa ka to ilang gigukod, Rudy? Labi siguro ang ilang gigukod mao gidang ilang kontra. Hanggaw man ka, Rudy? Wala, na. Laing motorsiklo ni Gawsog. Nagpadung din eh. Si RJ ka na? Siya ka na, dili pa? Uday Maris. Si Bay RJ. Niya na siya. Para! Para, RJ! Para! Mares, nganong niya ka? Nabalaka ko sa imong kahimtang. Gidako ang atong anak. Bay, may apas mong yun Bay RJ. Balik mo sa agi! Balik mo sa bay! Asa man ka? Doon pa'y gusto mo ikes. Si Berting Cobra, gukdon ko siya. Unsa? Diyan na mo! Balik mo sa bay, ha? Ginoo ko. Ni mo dahil gid siya. Iyan ang trabaho, Day Maris. Diyos ko. Dili kayong taon sa kadawat ang akong bana. Maluoy ka. Day, balik lang ta sa bahay na. Dili ko, oy. Magpaabot ko niya din eh. Bahala na. Day Maris. Amo nang kita sagtag sa utanaw. Apan wa gyud. Wa gyud ang dagway niya itong Berting Cobra. Hinon, ang nagsakay sa motorsiklo, amo nang kipagukod sa akong mga tao. Asa ko mahimong mo gawas nini. Pasin diya sa unahan. Padayon nga nag-abay ang mga patrokar. Wa pa kinitingali magkagawa sa highway ang motorsiklo nga gigsakyan sa kaaway. Pwede ko magalusot yan dapit. Yan ang maong iskina. Sige, gukod mo. Gukod mo. Gutong sa mahimo. Pero gutong sa mahimo, kinahanglang makalikay kung kikan kanino. Kinahanglan kayo. Murag nigawas na sa highway ang suspek. Sige! Tanaw ta ka sa kutob ang iyong abilidad. Kinahanglan nga maka-overtake ko sa mga patrol car.
tay mahimo din hiday Maris, oy. Angay nang mubalik na ta sa bahay. Dili lagi, Rudy. Magpaabot ko niya din eh. Gusto kong makamonitor kanunay sa ilang kalihukan. Pero layo na si Bay RJ. Nigukod na sa suspek. Ako paaboton nga doon na siya komunikasyon ug magbalita sa nahitabo. Magpangutan ako sa mga kauban nga pulis. Aw, oo, noon. May komunikasyon yun na sila. So, magpaabot na lang ta dinhi. O, ang bata. Ni anak ko si Inday. Ug wa kay angay kabalakan kay nagdana kong daan og para iyang matutoy nga gatas. Sa kay may tabo silang ginukdahan na yun, eh. Ariyan ako sa may highway. Kinahanglan nga magsuot-suot ko sa daghang mga sakiran. Animal, doon ako ikasugat ka patrol car. Musibang ko niya ng pikas sa eskina. Kinahanglan kalikayan ko sila. Di sila makasinsayon sa pagpusil ka ako. Kaya hindi agad ako si Dudong. Sorry dong, pero nihigayo na. Ikaw ang mahimong manluluwas ni tatay. Maro ang nagsakay sa motor. Magkamausang mudra sa motor. Gipaikis-ikis niya. Ug misimang. Pero dili ka makaikis ako. Nagkaduol na ko nimo. Nag-ikis-ikis na sa siya. Ug naglusot-lusot sa mga sakinan. Kung ka bisag asa. Sulpahan ko siya. Huwag yun maminaw. Dilisak ko magapunting niya o direkta tungkol kay naidagang sakyanan. Tingalig, doon na pa'y mapagan ng mga tao. Nagsakay og motor. Pulis. Nagukod ka na ako. Naka-helmet. Sige. Gugod ko to sa mahimo. Hindi pa putol sa kaganina. Huwag na rabay mga sakiran nga ako nasundan o ikasugat. Hopo. Gipunting ko sa kanahan. Mabaos ko. Mibaos ang kanahan. Bisag asa ka. Kung doon di ka kutob sa kumahe mo. Dili ti kalungan hangtod nga badakpan ko ikaw. Animal! Musukol gira! Kinip! Animal! Ang ako lang unta ang musulindir siya. Kung maigon ako siya, kung sa'y mahitabo si bata ngayang kita. Musuot ko. Muli ko paingon sa bukid. Mutipas ko kagyanan. Paingon sa bukid. Nabiyaan na mo ang patrulkar. Kami na lang ang naginukdanay. Nagpaingon siya sa bukid. Bisag adto ka pa sa impyerno. Kukdunti ka, perting kubra. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.